Yo, what's up? Good morning. Let's make it today a better day. Good morning. Namatapos ko ng bibi ko. Cute. Hindi kami ni bibi ko nagmata. By the way, topic for today is all about backyard farming. Then, see you mamaya. Mag-iisimba muna kami. Maasikaso na. Let's go. Malangis lang ang tila niyan. Yo! Muli kita sa Manukan Tala. Update. Ayan o. Ayan mga broiler. 45 days. Native. Ano sa ano ko? Yung quarantine period. Uy, hindi ko nahiling. Focus ka. Nahiling. Ayan. Rhode Island Red. May sipon. Ano tamo na? I-quarantine. Ay, quarantine. Bulungan ta. So, ano? Ang tawa pala na pag bulungan sipon kang manok. O araw ganing aga. Pwede na sa painomon. Then, hindi mo na pagbahugon. Yan lang muna siya sa kulungan. Yaning mali na sipon tayo. Nakapababli siya. Okay? Asikas muna kita. Painomon ta muna ito ki Amtel. Gusto ta na sinda baragon pag-abot at isa simbahan. Nasimba mo na ito. Siyempre, pag Domingo, holiday, Sunday, family day. Let's go! Hours later. Yo! What's up? Kahagad na kita ki ano. Topic na ba ko niyan is matanong kita ki oregano dito sa palibot. Okay. Kahagad na ako. Grabe. Yan. Kahagad na ako. Ang gibon ta. Tanong tayo na higis mga pagdirilid. Yan. Tanong ta dyan. Tapos duman. Yan. Naguro ay na yun. Dakol na. Palibutan tayo ni ki oregano. Natutuka pa ni kang manok. Then ano ni? Ang oregano is natural antibiotic para sa manok. Sa tao. Pati sa tao. Ano sa herbal siya. Bulong siya sa sipon. Tapos mga abo-abo. Tapos pagkat sa manok. Pag tinukay ka manok na dahon, boost ang immune system nila nga, hindi sila pagparasirip po nun. Araw ganing yan na dyan, Rhode Island Red, may sipon. Kaya kung pigbubuit, tapos siya, kato-kato ka lang, kidaw, mas kideta pa yung gulong. Good siya. Okay, tanong tayo hindi sa paliwat. Let's go! Yo! Ayan, tapos na.
Tanong ko na gabos. Yan. Isa yung dalawa. Tapos, sa may gilid. Yan. Pasuning tada. Yan mga tada, try ta. Itaw-taan dyan sa mga manok takong kaonon. Yan kayang tinaran mo. Kung may mga ugat-ugat na yan, napigtos ako dyan. Yan. Doon tapag taon. Kung kaonon. Sige daw, tuka daw rin daw. Tuka. Nipig tuka. Gator ka na ka. Tapos ni tarain ang mga ugat ini. Tulad ta kung kaon ang digit sa mga 45. Oh! Ito magluwas. Ayan. Tuka. Tagtag sa inyong tatawad. Nakaluwas sa saro. Balik ka dito. O, ito naman sa saro. Pero kaan mas nagay daan. Yan. Ayan kaya. Nailing kaya yan yung sudating tanong liging sa dito. Kaya para turo ka nindaan. Tapos, sa sunod, magbalik ta outro next week. Hanap kitang itanom na Carabao grass. Hindi naman yun sa pinakalaga. Paano tayo Carabao grass? Ang aning may mga natural sinang pagtukaon. Tupig buhay sinarigi. Lalo na sa mga maroreon, sa mga mahilin. Dahil magkahilang sa mga heritage chicken arg ganing quarantine ko digdi. Yan. Yan, Rhode Island Red. Asipunon. Sa musibalan ng asipunon na hali. Ito pigpaluwas na makatapon sa mga matapig buboy ganing mga 45 days. Yan. Mapig ka maga. Tuka na. Tuka na kang 45 days. By the way, hanggang dito na lang ating vlog. Kung paano itanong ng mga oregano. Sa tagtanong kay oregano, so may ugat-ugat naman. Vines man lang sila. Pag naglukot sila sa daga, tigatubuhan ito kay ugat. Itong itanong nilo. Ano magbuhay. Yan. Mas muyakan sa malimpoy. Pag may balad, naluluyos to siya. Kaya dyan ko pigtanong sa gilid. Kaya nalilimpo yan dyan. Kaya lang, ang oregano, natural antibiotic siya. Pakontra sa mga hilang-hilang, mga virus, mga bakterya. By the way, see you in the next vlog. Boss B, signing out. Let's go!